Sirach 32. Kung pilion ka sa pagpangulo sa usa ka kumbira, ayaw pagginarbuso, pagpakasama lang sa uban, at imanaang mga bisita una ikaw molingkod. Human ikaw makatuman sa imong mga katungdanan, makalingkod ka na o makalingaw-lingaw tipon sa uban. Pahuron ikaw nila tungod sa usa ka katungdanan nga maayo nimong pagkatuman. Kung mas magulang ka kay sa kadaghanan sa mga bisita, mahimo nga musulti ka, imo kanang katungod, apan angay nga mahibalo ka unsa ang imong gisgutan ug ayaw pagbaldaha ang huni. Kung adunay giandam nga kalingawan, ayaw pagsikig tabi, dili kini mao ang panahon sa pagpasundayag sa imong kaalam. Ang huni diha sa usa ka kumbira, diin gidalit ang bino, mo'y usa ka bato nga rubi nga gitao diha sa bulawan. Ang maayong huni ug maayong bino, maoy bato nga esmeralda nga gitao diha sa bulawan. Kung batan-on ka, ayaw pagsulti gawas kung kinahanglan, apan dili gayud labaw sa makaduha, ug diha lamang kun may muuna pagsulti kanimo. Ayaw pagliko-liko ug isulti ang buot mong isulti sa pipila lamang kapulong. Ipakita nga ikaw may igo nga kasayuran apan pagpakahilom lamang. Ayaw pagtrataha, ang importante nga mga tao nga daw tupong ikaw kanila ug ayaw pagsamok kung adunay nagsulti. Ang kabantog sa usa ka but-an nga tawo mag-una kaniya, sama nga ang kilat mag-una sa dalugdog. Biya sa kumbira sa husto nga panahon, ug ayaw gayod pagpaulahi paglakaw. Ayaw paglangay diha sa ganghaan, pauli dayon sa inyo. Didto makalulinghayaw ikaw sumala sa imong gusto, apan ayaw pagpakasala pinaagi sa pagpanghambog. Ayaw kalimot sa pagpasalamat sa imong magbubuhat tungod sa pagtugot kanimo pagpahimulos sa daghang maayong mga butang. Kung mahadlokon ikaw sa Ginoo, dawaton mo ang iyang pagbadlong. Panalanginan niya sila nga mubangon og sayo sa kabuntagon aron magampo. Pagtuon sa iyang balaod o makakatkon ikaw pag-ayo niini. Kung dili kinasingkasing ang imong paghimo niini, mapakyas gayud ikaw. Kung mahadlokon ikaw sa Ginoo, mahibalo ikaw unsa ang matarong og mahimo kang bantugan tungod sa imong makiangayon. Ang mga makasasala dili mo patuo og badlong ug hubaro nila ang balaod sa paagi nga mahiangay sa ilang gusto. Ang but-an nga mga tawo maghuna-una sa tagsa-tagsa ka opinyon, apan ang mga tawo nga mapahitas-on dili motugot nga may mubabag sa ilang paagi. Ayaw gayud pagbuhat sa bisan unsang butang, sa walay paghuna-huna niini pag-ayo, ug human ikaw makabuhat og usa ka butang, ayaw na paglingi o pag-ingon nga maayo paunta nga laing butang ang imong nabuhat. Ayaw paghimo og usa ka buhat nga peligroso og ayaw paghimo sa samang sayop sa makaduha. Ayaw pagpalabig salig sa imong kaugalingon bisan kung ang paagi murag sayon lamang. Pagbantay kanunay asa ikaw padulong. Bisan unsay imong buhaton pagmatngon, mao kini ang pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Ang pagtuo sa balaod nagkahulugan sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Kung mosalig ikaw sa Ginoo, dili ikaw maalaot.